gitawag ang atong rosaryo nga misteryo. Misteryo sa Santos nga Rosaryo or Santo Rosario. Kanang misteryo pasabot ana dili matugkad. Masabtan nato gamay pero di gyud nato masabtan sa kinatibuk-an. Muna sa atong unang pagbasa niingon si San Pablo, hinaot unta nga inyong papuy-on si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagis inyong pagtuo aron masabtan ninyo bisag di gyud kaayo matugkad kuno ang kalapad, unsa to? Ang kahabog, kalawom, ang kadako sa gugma sa Ginoo para nato nga iyang katawhan. Nya unsa man ang kalapad, pagkadako, ang gitason, ang kahabog, ang kalawom. Pasabot ana nga ang gugma nga Dios nun wa gyoy sukod, way limit. Na kay wa may limit, di gyud nato siya matugkad, mahurot na lang atong pananaw, di gyud mausab. Unya, mao ni siya ang maong gugma ang atong gamiton panahon nga magkagubot na ang atong kinabuhi. Magkagubot na ba? Mao na ingos Kristo, moabot yung panahon nga ang imong panimalay mismo magunay ug away. Magunay ba? Pero matod pa ni Kristo, pabilin kamo diri kanako. Kung moabot na ning mga gubot tanan, pabilin diri kanako. Nya unsa man pagpabilin? Mo na yang giingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. O na wag problema og maggubot kay magkagubot man kita. Labi na niini karong panahon na ning social media, sus gubota. Daghan kaayong mga butang nga manghitabo. Sa una anha man kas imong silingan maglinibakay, makig-away, karon anha na social media. Unayon og libak sa anak ang iyang wa mauyoni nga ginikanan, ang iyang gimahayan nga ginikanan, i-post dayon sa social media. Ang ginikanan sang galagot sa mga anak, iyaw-yaw sa nila dito sa social media, mo samot na sa hinuog kalagot niya, mahibaw sa tong mga iyaan katong unsa kanang kamagwangan, mingon sang kamagwangan, way batasan ning inahana, giunay kog libak, iya sang ilibak sa mga barkada. Kapoy, no? Pero maigok na gaytaan na simbak ko lang mga igo ta gamita gidayon ang gugma. Palapdi ba? Palapdi ang imong gugma nga hasta nang nagbinuang nimo, nagbash nimo di social media, higugma. Kanang nangilad nimo diha sa social media, higugma. Daghan mo sa kay mga scammer kanang mangilad ba? Kinibitang akong humili, naman tay account sa YouTube, no? YouTube Padre Siano nya nasa tay profile ana nato i-upload ang atong mga kini atong misa. Ana say magbutang dito Padre Siano humili, ana baron pananglitan nya na say mo butang dito ako yung picture ibutang dito, pero lain-lainon ang mga title, butangan gyapon sa akong naong o sa akong ngan. Kana maglibog naman ka madugay, hain man ang uban ingon, pader dito biya ko ni sa Facebook sa dos, bisan sa YouTube, dito biya ko ni padag message atong maong account, abi ba nako giimo to ni subscribe biya ko ato pader. Nako adi man to ako, kani mo'y akong YouTube account, mausad ni ang ato din hing Facebook account, na ako sang Facebook account na asa na siya. Pero daghan na kay diha, mao na roy usok nga usahay mahiubos ta. O gusto tang daoton, anhara ta diha social media daoton. Nya mahibong na lang ta, wa na pertinang lataan na tog naong or lataan na tog ngan. Pero sige lang, higugma lang yapon. Sige lang kitag higugma. Pero ako buhangyo lang ko ninyo para dili mo mabiktima, labi na kamong mga online parishioners, hangyo lang nako, basta mo padagay mo kwarta para ning ato dinhing mga donations, aron di lang sad kaayo matumpawak sa kadautan, sunda lang gid ning atong ibutang nga mga account numbers, bank account numbers og mga ngalan
karon ini ko ana to ba kanang inig kanta sa offertory o himo nato sa recessional song ato mang ipa-plus diha ang atong mga accounts o ang mga contact persons nga mga niagid sa atong parokya na gani mo padaan ninyo og kanini ang message nya ang akong account, ang profile akong account or angan sa account ako gyapungan nya mohatag og laing number or lain nga mga kaniganing ngalan nga mo'y padadaan on behalf nako nya wa didto atong kuan kanang atong i-flash dinhi sa akong homily or dinhi sa akong misa. Ayaw magsunod ana. Maura na pinaka safety kay di kita kalikay. Maurasad na ang kagubot sa panimalay. Di kita kalikay magkagubot yun. Dinhis parokya, magkagubot kita. Karon linaw pa ta. Sunod adlaw, gubot na. Ano? Gubot, magining atong naong. Atong naong ba? Maggubot. Naiusay, gubot kay kagnaong. Anang wagin mo haong ba? O na, unsa may buhaton, gugma gyud. Nya unsa na to nga mabaligtas gugma? Pangadji sa santos nga rosaryo naa sa mga misteryo diha ang gugmas Ginoo pananglitan kanang misteryo sa kasakit ang pag-ampo ni Hesus didto sa tanaman sa Getsemane. Unsa may iyang giampo didto nga dili unta siya mo surrender sa kasakit nga gihatag sa iyang minahal na si Judas. Motong niingon siya, amahan ko, kung mahimo kuhaa kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo maoy matuman. Grabe kayo, no? Nindot na ka ng mga misteryo diha. Nya moingon dayon ka, Lord, tabangi ko nga maliwat unta ko nimo, nga makadawat sa kus mga Judas sa akong kinabuhi. Na, wapa mo uli ang Judas nga dako ay, murag tuwa tingi gito siyang kabitron. Ana, niya may unta inig uli ato niya Lord sama nimo malig-on sad ko kay mao naman ni ang kupa sa kasakit nga akong pagadawaton. Abot dayng motor alas 3 kadlawon manakagampo ana nang Judas ni sakana ana ay abot na ngadto awat na relax na kay ka moingon ra dayon ka dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Di ba? O Jesus ko, pasailua kami sa amo mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadayin taon ang kalagni ni Lord ngadto sa langit. Haron magtipon mi ngadto usab. O di ba naman na Santo Rosario god? Nya kun mga di lang kita ana, masulbad hapit tanang problema. Mao na dangop kita sa mahal nga Birhen Maria. Kay siya maoy champion sa pag-translate sa gugma sa Dios para natong katawhan. Og diha dapita, di na ta mahadlok og kagubot, di na ta mahadlok og mga kasakit, nganuman gugma man ang atong isukli niining tanan. Amo na maghigugma ita. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na nahigugma kanako, ipangatan na kana. Higugma kanako, dili gani mo tubag buangona. Motubag gani, higugma ko nimo kana ingna same to you. Di ba? Magka gubot man ang kalibutan, higugma ay kita. So sige.